Damig suba. Nanti bulingon, iglaag. Hindi maglaag, daghang bulingon. Kapoy sa karsa sa yung bulingon. Oh, daghan kayo. Daghan man. Init kayo. Init kayo? Tabangin ko na init uli ha. Ay, init kayo. Ta! Oh Lord Jesus. Hindi be. Ay magdikusgan. Lagi? Do ganit tag. Ay, boy. Laluy. Gue ginaw ko dagan kay lamun. Na. Dasngag pod. Sa. Dayon. Usa gihapon. Dayon. Bidings og habol. Uy. Oh Lord Jesus. Nah, gonta, lagan man. Kul kay bertiga ada oh. Tulong na pod. Babay-babay sa. Babay-babay. Ala. Nabali na inauna ang basket. Hala. Ayaw, dahil. Ikaw pa kung tumba na itong piit. Anang ginig suba. Pak. Lagi na. Lipon na. Arong, Ano ang ito? ano pendain ra? Saan na yung munta? Ano? Ada po dia. Ay, puro. Buk na may. Ano? Udah be? Kapoy kayo. Ano bang tubig? Ano? Ngisi dah be? Ngisi. Kaon na sing. Kaon. Ning pag mo ipagabot na nga onda yon. Gutom og inarsa na yang. Ngaon. Naman ka sudan. Inon nga. Bulinaw. Bulinaw. Badami. Labhan ang habol. Aron mahumot. Malong, sponsored by Ensan. Naligo ko naman. Wala ba din itong may time? Kaya sige nagpabuyad. Bumang tubig ah.
Dapat yun. Yan. Ito ka na. Ano ba? Ala, padami. Ano ba talaga? Ang dagan pa talaga nun. Ina, hirap yung powder. Ay, kagani powder na. Hindi. Ano ba? Naba, bidin sa habon. Bahag. Bahag. Okay. Tawa, cerita tak? Lai, ayo lah, ikut aku nak. Ada ni, belum yang ikut. Ya, Kok ila. Ito kan dari mo ha? betul betul ikut. Nane untuk dapat deh, kami tenggana ba? Pesanan ni sabun, tahu mana? Usah tenggana ni coba. Kamu tuh, ini bendera. Kita tanya. Ini nggak sih, Bang? Loy. Bisa ko nalagyan sa habon. Ini ada, kita cak. Ha? Dalawa. Ayo, bukan daun nih. Ayo, Wan. Saya dah sponsor muka. Bisa. Selamat ya sponsor sabun daun nih. Cerita om. Powder. Jangan aja. Paano doon daw suba? Yang sana ko paano? Ako paano lang suton. Laba. Tahu mungkin kita belum laba. Laba nih. Ini kemana? Banyak ko. Yuk. Nah, mau tengah daun nih, Lagi. Dapat. Bukan enggak ya? Nah, dari kiri yang tubig sini enggak? Tubig agak kayak ini kompan nah. Nah. Ano naman to? Ano na? Ren, ko na niya. Ini ito. Ano to? Akan ito. Sa mga alaala, dahil minsan tayo'y magkasama. Tatanda at iiwan rin ako. Buka ka ng habon? Dah. Akan dah. Lebat ibu.
Wala ko ba sa baki? Dami kan? Mungkin na. Ayo. Ano ba? Ano ba? Paano ka? Tumbati gyud. Ako glabag puti. Wala may isuot ang puti. Ako glabag puti. Ini isuot ang puti. Up. Ngunit mayroong awit sa iyo, ala-ala, kahit minsan tayo magkasama. Buka eh. Apa lagi itu no? Tuh. Halo, Mangkot. Halo. Ngihi na siya ba? Ha? Ngihi ka. Tay, ano ka sa plane? Tato. Yun. Ano ba? Lo, tingala siya og noon siya. Ali. Taga ila. Ali. Ali na yun. Ila. Kali ka daw? Maligo. Wala mo. Yan na. Dai. Alin na. Lili. Tuh, pa. Ila. Pamay. Ali.